Hello, welcome na sad sa tong laing adlaw na sad sa tong devotional no. Kini gihapon si Pastor Janine Carges ug akong pasalamatan ang matag usa kanunay sa pag-share ninyo sa tong videos everyday. Daghang king salamat sa inyong support. Daghang king salamat sa inyong mga prayer para nini nga buluhaton no. Karon akong verse gusto i-share ninyo ang verse 25 sa tong verse kagahapon. Ganahan ko nini nga verse no. Ang Psalms 37 verse 25. Sa verse 25 ingon din ni David, I have been young and now I'm old, yet I have not seen the righteous forsaken, nor his descendants begging bread. Ang Ginoo magapanalangin sa iyahang mga pulong. Naabot ba sa point sa imong kinabuhi nga nahutdan ka? Kana bang wala na sulod imong sudlanan sa bugas? Naglibog na ka sa magkuwag pang tuition? Na-admit ang family member, kinahanglan og instant nga kwarta, wala kay makuha. Naabot ba sa point nga ingon ana imong situation? And then nangutana din ka sa Ginoo, Lord, di ba imo man kong anak, ingon ka dili ko niyo pasagdan, ingon ka mo provide ka sa tanan nakong gikinahanglan. May nangutana din ka, Lord, nganong nahutdan lagi ko karon? Nganong wala lagi ka nag-provide sa akong gikinahanglan? And then i-quote din imong Philippians 4:19 nga nag-ingon, My God shall supply all your need. And mo ingon din ka, Lord, abi na ko powerful ni nga verse, o niya nganong wala man nimo na-provide ang akong mga needs. Diba, nindot na nga question. Kung ang Ginoo powerful, mura lang siya powerless usahay sa tong kinabuhi. Kasi makapangutana ta, wala man kay imposible sa Ginoo nganong di man niya mahatag akong gipangayo nga simple raman. Abi nimo kini nga verse, powerful bud kay ni nga verse. Ingon si David gikan ko nimong bata, hangtod ko nimong tigulang karon, ingon si David. Pero wala ko kabantay nga ang mga matarong ginabiyaan sa Ginoo. Ingon pagid siya, bisan gani ang ilahang mga kaliwatan, wala siya kabantay nga nang limos og pagkaon or nahutdan og pagkaon. Kabalo ka ang point dining David is wala gid siya kakitag og anak sa Dios nga gipasagdan sa Dios. On this time particular food, nag-mention din nga walay tao daw or anak ang Dios nga iyahang pagahutdan. Wala daw siya kitag Kristohanon nga mangayo og pagkaon ino na to diha sa dalan or ana. Pero makaingon to usahay, nahutdan lagi ko. Ngano lagi ko nahutdan, dili ko anak sa Ginoo, di man siguro kay dawat man kong Kristo Jesus. Kabalo kay galegsoon, i-consider nato no. Pag-ingon sa Ginoo nga mo provide siya sa tanan natong need, i-identify na to lahi biyang wants og need. Lahi tong atong mga gusto, lahi po tong atong gikinahanglan. Naamang gutay mga gustong paliton. Natay mga butang nga gusto natong paliton pero dili gyud kinahanglan. Moingon po tag kinahanglan, mo to mga butang nga ang angayan unahon natong palit kay mo to'y pinaka gikinahanglan for survival man to. Usahay lang, natay kwarta, natay sweldo, ang unang mapalit nato katumang mga gusto natong paliton gud katong kaibog-ibog lang ba. Bagong cellphone, bagong sapatos, bagong t-shirts, bisag napagud tay pwede magamit, dili siya importante. Hinungdan pag uli natong balay, nakalimutang wa di tay bugas. Wa pa di nabayaran ng kuryente, wa pa di nabayaran ng tuition, wa pa di nabayaran ng bumbay nga sigpaningil, di ba? Inana ataw sahay. And then ingon nito, ala nahutdan ko. Lord, walay ka naghatag. Diha nga part dili na tulubagon sa Ginoo. Naghatag siya enough nga budget nato para mapalit ang atong gikinahanglan. Ang problema di ay ang atong budgeting. Wala tay wisdom usahay unsay paliton, unsay unang paliton, unsaon pag-save ang ato ang kwarta nga gi-provide sa Ginoo nato. So kung ato lang maggasto og insakto ang budget gihatag sa Ginoo nato,
wala gi tao mahutdan, wala siya anak nga mahutdan, walay Kristohanon gyud nga mahutdan. Usahay mahutdan ta tungod kay kita man puy hinungdan. Giuna na to ang mga butang nga dili gyud kinahanglan, di ba? Unya biya kung mauna na to ang mga butang nga dili kinahanglan, wa na tay pampalit sa mga gikinahanglan nato. Unya og wa na tay mapalit sa atong gikinahanglan ang Dios di atong pasanginlan, di ba? O di ba katawanan na siya? Pero usahay inana ta, no? Dawat-dawat lang gud ta usahay, inana biya ta usahay or basin inana ta permente, no? So, ang point din ni, ang issue din is dili kung kulang ba or wala. Ang issue din is giunsa na to pag budget. So instead mangayo to sa Ginoo more nga financial nga provision, ang ato i-pray is more wisdom sa pag-budget. Lord, tagay kong kaalam sa pag-budget. Kuhaan niya ako ang wrong desires, Lord. Kuhaan niya akong pagka-materialistic. Kuhaan ni Ginoo. Amo ni hinungdan nga nung dili na to ma-appreciate ang blessing sa Ginoo tungod kay dili mao ang pag-handle nato sa resources nga gisalig sa Ginoo nato. Ang Ginoo magapanalangin nimo sa katapusan magampo ta. Father in heaven, thank you Lord sa imong reminder. Ngayon sa mi dapat Lord ka wise mohimog mga decisions nga magasto na mo insakto Lord ang resources nga imong gibili namo Ginoo. Tabangi mi Lord mahimo ming maayo nga kasaligan nga steward nga mo manage sa imong resources Ginoo ug pasaylo mis mga sala sa panahon nga na-blame ka namo Lord sa among mga kawad-on. Unta Ginoo tagaan mi nimog chance nga mahimong kasaligan nimo nga sulugoon o mapakita namo nimo Lord nga deserving mi nimo Lord dugangan pa. Ang tanan namahan na mo ginasalig nimo sa pangalan ni Jesus. Amen ug amen.